puso samtang gagmay pa ang mga anak kinahanglan usab nga makat-on sila sa unsamang matang sa sports. Sama ni ining cute nga mga chikiting nga nag-push bike. Ani ang report. Ready, Santi! Santi, go, go! Santi! Nagsugod ra sa pagpalit sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak og bisikleta. Kay nakita usab ni Keken Kabahog nga maayo kini nga development sa bata nga magtubo, gipalapdan pa niya ang pagpalambo. Wa magdahom si Kabahog nga dihang gipost niya sa social media ang kabahin sa push bike, daghan usab di ay nga mga bata ang anaa niini. Dito nagsugod ang pagkaumol nga himuon na kini nga matagbuan nga kalihukan sa mga chikiting. Kini pinaagi sa pag-organisar og push bike race. Tumong niini nga malikay usab ang mga bata sa pagsigi og tutok o gamit og gadgets. Mga bata nag-edad og 2 ngadto sa 7 anyos ang nisalmot sa lumba sa lain-laing mga kategorya. Gipahigayon ang kalihukan og sayong nga paugnat sa kusog sa mga bata sa lain-laing venue. Third leg na kini nga nahimo human nagsugod ni adtong Mayo. Mukapina sa 100 ka mga bata ang nisalmot sa push bike race. Gipaabot nga mas daghan pa unya ang musalmot niini. Gawa sa usa sa tumo nga malikay sila sa kanunay nga paggamit og gadgets ang mga bata, mas mahulma pa sila sa sayong pangidaron sa natad sa sports. Giawag na ko ang mga parents na pag-join sa inyong anak sa among mga activities sa push bike race. Inaot unta inyong suportahan yung anak to join us sa the BXC push bike race every month. Nami activities sa lalaing venue, and daghang salamat. Uban ni Rod Prado og Lance Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bistak.